Okay guys, mo ni akong trabaho karon guys ug mo ni akong gamiton nga map guys. Mahal kay na ako na guys kay una akong gamiton og pang map to sa tiles. Kung wala na guys, wala ko'y gamiton og sa trabaho guys. Ako nang ginaingatan guys kay datanan kakapan ko adlaw-adlaw nga trabaho gamiton. Ako na kayo nagnakapan sa guys tabang gamit watching video guys.